mga kalods. Magsugbatag kan ko mga kalods. Magsugbatag ka ng baboy, kaning baboy. Nagharing pa tayo mga kalods. Mga kalods na manihapon ta para dugang pataba ba. Parisan din na to ganang cook lang, di lang tanduay kay makahubog. Ade po ko, samtang nagsuba ko di kan lods. Ang sa kabilang lamisa po nagchika-chika po sa mga kalods. Oh, panahali mga kalods, kulang pa. Pero marinit na ko lami na kay mga kalods. Amoy pa lang ulam na. Gara noon. Mga kalods. Gara inoon, paruon pa. Bala magaway sila ni Lods eh. High blood sila sa Lods eh. Sige tagsugbag karning bawi di ba? High blood mataw dre. Sa pikas Lods na dismiss mo sila dre. Ako magalingaw sugba. Unya magalingaw bugaon. Sila magalingaw lantaw. Dugan kasi sa vlogger yan mo makuha sa ba. Iya ko mukha ko. Bawal bata dali, hindi pwede mo kaon ng bata. Sulat na siya sa biskulang sa una. Then, kanang murag, ipadalaan na siya, dili, ipadalaan na siya, unsay mga requirements, wala man niya di, tabangan na siya. Ako mga abor pa dyan ang takay, wala na siya papi. Nakuha na siya, diba? Guys, ako guys. Namit na Lods. Ay, bata sila Lods. Taga baliting bata mga kalods. Nangyari na rin eh. Sa panimaw sa stimpla Lods ba? Pag inataksan. Oh. Wala, saan ngalan mo dong? Saan ngalan mo? Ah, Gigi mo. Taga balite. Taga balite ka dong no? Ah, tiga sa ka dong? Ah, taga balay. Day ka. Amin taga balite. Sinsya ka na dong. Nah, galing nga sa kuan ko Lods. Mintas magbabot ta, magchika-chika na Lods. Kung mo pa shout out mo Lods, comment lang mo. Comment lang mo sa boss kaya basahan na kong mga Lods. Sabay please sa yung video Lods, sabay subscribe Lods kung hindi pa panta kay Lods. Alam diri sa kan Lods, balay sa kuan EPP Brian TV Lods. Nakapangutan naman siya na yung tanak ko balik. Pagsugba may kuan. Baboy. Lods, lang hapit na yung loto ma, hapit na magsugbag ka Lods ha. Bye-bye, balik lang taga dito sa iup. Hello mga kalods, hapit na loto mga kalods. Lami na kayo. Oh, pula na mga kalods. Namit na Lods, lamit. Oh, nag-aso-aso na. Kaya mga kalods, lami na kayo kalods oh. Lods, nag-aso-aso na mga kalods. Namit na yung mga kalods mo, namit na kayo. Lods. Namit na Lods, namit. Wala nga ka Lods. Lods, kami kay Lods oh. Kini kaning baka Lods. Kini may kaning baka, tapos kini bibi baboy. Isang ulit niyan. Kami kayo. Kini kilawin. Kilawin sinubang baboy. Luto-luto na pa oo. Ang batang majikira. Paso ang batang majikira. Naon siya ka? Ah, nasuso ka dito? Ah, lampaso. Lampaso? Ah, lampaso lagi. Katong bago ihatag lang. Ha? Balo ng RJ. Ah, lampaso. Lampaso. Ah, lampaso lagi. Ah, layo ang lampaso.
Napaso siya sa kalayo. Aw, ang kalayo na paso. Ah, dahil mo lang. Ah, lampaso ang kalayo. Aw, kanaon. Siya, di ba ning Paso. kanina guwan rice? Ah, kana motor. Ah, gitagaan? Aw, kato dayo, gipaka sa motor. Aw, kato lagi ipaka. Aw, aw kini. Aw, gikaon ka ni. Aw, ngit-ngit na na diha. Mainitan. Ngit-ngit, ngit-ngit na. Aw, ngit-ngitan. Nainitan. Aw, ngit-ngit di ay. Gabi na. Nitan. Lagi, singitan. Ama singitan di ay. Ngitan. Aw, stantan. To sa kuan ginsan. Sa di ay. Nainitan siya. Aw, siya sa kabayo. Ha? Kami ba Aw, bao, kini bao ni. Ah, bao di ini di ay. Init. Aw, ngit-ngitan ang bao, nangit-ngitan ang bao. Nainitan. Initan. Ah, nangit-ngitan lagi ang bao lagi. Ah, na di ay. Ngit-ngitan ang bao. Nangit-ngitan ang bao? Nangit-ngitan ang bao? Ini daw ah. Lagu ba ni mama? 15. Lagu ba man na mama? Lagi akong gibunan ni ate. Ha? Pwede yan yun? Pwede yan yun? Pwede yan ulo ko eh. Dah, pagdula ko silyo bi. Ha? Nih, kumpet. Pwede yan yun? Pero. Ako na. Tulods, luto na. Magkain na kami ngayong tataod. Hello guys. Mamayang tataod. Gaing na. Anta. Sa ina. Nga kayo na video ka. Ah, mukha nakaon ka na. Masay ngalan na ni? Chicken. Kakaon na me. Ah, Juan, Kinkin? Hello guys, welcome to my vlog. Chicken. Ah, Kinkin. Welcome to my vlog. Chicken. Ah, Kinkin dia ini. Kinkin ngalan. Chicken na, ma'am. Kinkin lagi, Kinkin. Sinugbang baboy. Masay ngalan ni? Baboy. Ah, Buboy. Baboy. Ah, Buboy lagi. Baboy. Ah, Buboy lagi. Asa man si Buboy? Mana si Buboy din eh? Giyaw niya si Buboy? Kaya baboy. Uta. Ah, Buboy ni Tara, Buboy. Ah, si Buboy din di ay. Baboy. Ah, balu-balu baboy. Ah, balu-balu Buboy lagi. Baboy na, ma'am. Balu-balu baboy. Ito, inuglutok niya. Hello mga karods. Bye-bye. Le. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye sa. Bye-bye. Ay, pag si karo-karo bi kinapa. Mga karods. Ang meron no? Ang batang Magikiro. Kau ba na perme sa vlog? Magikira day. Kay bye na hi. I'm a winner. Nga daw, nga. Guys. Nga, George, nga. Wala, magic lo. Ah, magic ang BBR. Look mo nun i-post noon. Magic. Guwapa rani mo. Kaya ganun mo kinang-vlog ito. Nam. Hindi daw siya ganahan mong appeal sa mong vlog. Nam-nam! Nam. Lah, grabe ko sinira na mo. Oh. Ay, kulang na sing putayasin kamay kay nadungagan. Irog balit ako. Oh. Nalang para ka. Na. Igod na ta. Susu. Okay mga guys. Alirek. May sudan no? Diba? Kulang kamay asin. Silak. Siglaway. Hindi kaluwa ito. Ay, wala lang gumikan ng kuan-kuan. Wala ka namang di mo. GC boy di ay.
Ay? Mga kalods. Nana may plato dire. Man, dala ka bok. 7. Ako aman. Ako man nagdala na. Tong tingog. Di aram na ibutang ang kuha. Dala ako na andan. Mga kalods. Ngayon kami, mamaya na babalik. Kaya. Ha, bye-bye. Kasi mukha, dagwa lang mo. Ikaw rin hukad ni mo. Yun to din naman ipagtangok ka. Mga kalods, tikit ako. Hi guys, kailan kong daw ang Bulag tayo. magkikilang Hapit na mo. ba yan nahagbog? Isa man tawon nun. Talo, naman ha. Bigyan ko, nali. Matay lagi ninyo ko ang cellphone. That's why. Hey guys. Tawang ka. Busog niyo guys. Lako. Majikon ko niya, majikon ako itulon ha. Ito. Wow. Ba, tudun. Ah. Ah. Ada ba? La. Ah! La. Tudun. Adaw, ikaw daw. Luwas. Papi. Papi. Magic no. Sige matay. Naligaw sa balik. Magic ko ko. Oh, gawas lubot. Balik na to. Ha? Hindi na to, baho na to. Gawas na to. Magic no. Tulog ka to. Bye guys.